Mga adlaw, mga higala ug mga igsoon, magapasalamat kita sa Dios sa matag adlaw nga kanunay gahatag kanato og maay nga panglawas, kusog ug proteksyon labi na sa mga panalangin sa kada adlaw nga atong mga gikinahanglan. Labi na karon nga adlaw nga gitugot kanato sa Dios nga makapadayon na punta sa pagtuon sa atong series. Maigsoon, ang atong tunan karon ang mahitungod sa unang pagmisyon nilang Pablo didto sa Iconio, sa Listra ug sa Derbe. Sayro nato karon kung unsa ang mga nahitabo sa pagmisyon ni Pablo ani nga mga dapit kung unsa ang gibuhat sa Dios pinaagi sa iyang kinabuhi nga gasangyaw sa maayong balita. Ug sa dili pa kita sa atong pagsugod sa pagtuon sa atong topic karon, agi pagbalikon tan-awon sa nato ang mapa sa unang gilakaw ni Pablo ug ni Bernabe, ang una nila nga pagmisyon. Nahibalo kita nga ang iglesia sa Antioquia, Syria, mo ilang home church, mao'y nagpamisyon kanila ug pinadala sa Espiritu Santo. Misakay sila og barko dilayag ug miadto sa Cipro o Sipri, ang usa niya kangalan nga ato makita diha sa mapa, ug nalibot nila ang tibok isla nga Cipro o Sipri sa ilang pagwali may tungod sa kaluwasan diha kang Kristo. Ug pagkahuman sa ilang panahon sa Sipri, miadto sila sa syudad nga ginganlan usab nga Antioquia. Apan Antioquia kini nga sakop sa Pisidia. Sa ato pa, gikan silang Pablo o si Bernabe sa Antioquia, Syria, nga mo'y nagpamisyon kanila, mo ilang home church. O mianhi sila sa Seleucia, o dungguanan kini. Diri sila misakay og barko dilayag, padulong sa Salamis, Sipri. Ug ilang nalibot ang tibuok nga isla. Hangtod, mianhi sila diri sa Papos. Ug misakay na usab sila og barko dilayag, hangtod nakaabot sila sa Perga ug sa Antioquia, Pisidia, nga usa nga dapit nga namisyonan nilang Pablo. O dili kita malibog kay duha ka Antioquia ang gisgutan ani nga mapa. Ang una, ang Antioquia, Syria, ug ang ikaduha, ang Antioquia, Pisidia. Ug sa adlaw nga igpapahulay, misunod silang Pablo sa sinaguga. Ug giingnan si Pablo nga kung aduna siya pulong sa pagdasig alang sa katawhan, isulti niya. Busa nakahigayon si Pablo sa pagpahayag didto sa sinaguga sa Antioquia, Pisidia. Kay gihatagan siya og higayon nga makasangyaw sa maayong balita diha sa sinaguga sa Antioquia, Pisidia. Atong masusi nga naay mga Hudiyo ani nga dapit kay kung naay mga sinaguga, buot pasabot naay mga Hudiyo. Kay ang mga sinaguga dapit kini alang sa mga Hudiyo. O mao kini ang gisulti ni Pablo diha sa sinaguga. Una, gisulti ni Pablo ang may tungod sa kasaysayan sa mga Hudiyo ug nalipay pag-ayo ang mga Hudiyo sa iyang gipanulti. Kay alang sa mga Hudiyo, kinaham kaayo nila, paborito kaayo nila ang pagpaminaw sa kasaysayan sa ilang mga apuhan o may tungod sa mga kaagi sa ilang mga katigulangan. Ug namati gyud sila pag-ayo kang Pablo. Unya, gipasabot ni Pablo nga naay na tawo nga usa ka apo ni Hari David nga mao si Hesus. Ug siya ang gisaad sa Dios nga manuluwas nga gahulatan sa tanang mga Hudiyo. Ug siguro nga nakurat gid pag-ayo ang mga tawo sa sinaguga sa pagsulti ni Pablo niini. O giingnan pa sila ni Pablo nga si Juan Bautista mao ang nagpaila kang Hesus nga mao ang manuluwas. Ug ang tanang mga Hudiyo nakabalo nga gikan sa Dios si Juan Bautista. Busa kung unsa ang gaisulti ni Juan Bautista, gatuo ang mga Hudiyo. Ug siguro makatuoged sila niini nga giisulti ni Pablo kay iyang gi pamatud-an pinaagi kang Juan nga Bautista.
ug miingon pa si Pablo nga ang usa ka klaro kaayo nga ebidensya nga manuluwas si Hesus kay wala madunot ang iyang lawas. Sumala sa gipropesiya may tungod sa manuluwas. Bisan kung gipatay siya o gipatayhad ang iyang lawas sa lubnganan. Tulo ka adlaw, wala man madunot ang lawas ni Hesus. Wala siya mabaho. Og natuman ang daan nga gipropesiya may tungod sa lawas ni Hesus. Wala madunot ang iyang lawas. Unya, gipasabot pa ni Pablo sa mga tao sa sinagoga ang hinungdan nganong gipatay si Hesus sa mga pangulo sa mga Hudiyo sa Jerusalem. Kay pinaagi kanila, gipatuman sa Dios ang daang gipropesiya. Nga unsa, nga kinahanglan patyon ang manuluwas, patyon si Hesus. Busa, ilang gituman ang mga gipropesiya, pinaagi silang pagkaignorante o sa pagpatay nila kang Hesus. Ang tinuod mga igsoon, wala masayod ang mga Hudiyo sa kung unsa ilang gibuhat kang Hesus. Kay igo ra sila nakabuhat sa daang gipropesiya, sa daang plano o tuyo sa Dios nga mahan nga ilang buhaton ug mo'y mahitabo ni Hesus. Unya, gisultihan pa ni Pablo ang mga tao sa sinagoga nga kung motuo sila kang Hesus, makalingkawa sila gikan sa ilang mga sala ug makadawat sila og kinabuhing dayon. Mao ilang madawat kung tuuhan nila si Hesus nga mao ilang manuluwas. Maigsoon daghan ang mituo kang Hesus niadto gayng adlaw. Ug paggula nilang Pablo gikan sa sinagoga, ang mga tao mihangyo kanila sa pagpadayon pagtudlo mahitungod niining mga butanga sa sunod nga adlaw igpapahulay. Kay ganahan kaayo sila gapamati sa gaiwali o gaisangyaw ni Pablo nga kalwasan ngadto kanila. Ug gusto sila magpadayon sa pagpamati niini nga mga tudlo ni Pablo. Ug ang balita mahitungod sa kalwasan, mahitungod kang Hesus, mikaylap sa tibuok Antioquia. Ug sa pagkasunod adlaw igpapahulay, halos ang tibuok syudad nagkatigom sa pagpamati sa maayong balita nga giwali ni Pablo. Atong imaginon mga igsoon kung unsa kadaghan ang mga tao ani nga panahon nga nagkatigom aron sa pagpamati sa gisangyaw o giwali ni Pablo. Apan napuno ang mga kasing-kasing sa mga Hudiyo sa kasina. Ug kini nga mga Hudiyo atong hibaw-an mao ang dili mga naluwas, dili mga magtotoo. Hangtod nga mihulog sila sa mga ilado nga mga tao sa Antioquia. Ug naghagit sila og mga pagpanglutos kang Pablo ug kang Bernabe. Ug gihinginlan sila gikan sa Antioquia. Ilang gipalayas, ilang gilutos si Bernabe ug si Pablo. Busa milakaw silang Pablo ug gitaktak nila ang abog gikan sa ilang matiil. Ug kini nga gibuhat nilang Pablo, timaan nga wala na sila tulubagon kung kadtong mga tawhana, kadtong mga Hudiyuha sa Antioquia nga dili gato kang Hesus, wala na sila tulubagon kung dili sila maluwas. Kay nahumana nila ang ilang trabaho, ang ilang katungdanan sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug naara sa ilaha kung ilang tuuhan o dili. Hinoon, bisan kung daghan ang wala mo tuo, daghan man gihapon ang mituo kang Hesus didto sa Antioquia. Mo'y kahimtang naay gatuo, naapoy dili gatuo. Maigsoon atong ipadayon ang pagtuon kung unsay sunod nga nahitabo niining unang pagmisyon nilang Pablo. Magbasa kita sa pulong sa Dios diya sa mga buhat, kapitulo 13, versikulo 50 hangtod versikulo 52. Ug isumpay day nato ang mga buhat kapitulo 14, versikulo 1 hangtod versikulo 7. Versikulo 50. Apan ang mga Hudiyo mihulog sa mga ilang kababayen-an nga mga reliyuso ug sa mga kadagkuan sa syudad. Ug naghagit sila og mga pagpanglutos kang Pablo ug kang Bernabe. Ug hinginlan sila gikan sa ilang dapit.
Apan ilang gitaktak ang mga abog gikan sa ilang mga tiil, batok kanila ug miadto sila sa Ikonyo. Ug ang mga tinun-an napuno sa kalipay ug sa Espiritu Santo. Sa ato pa, atong lantawon ang atong mapa, naaman silang Pablo ug si Bernabe sa Antioquia nga sakop sa Pisidia. Tungod kay naay mga Hudiyo nga dili gato kang Hesus og nang hulhog sila og mga kauban nila nga mga tao sa pakigbatok kang Pablo sa pagsukol nilang Bernabe ug sa paglutos. Ug tungod ini nga nahitabo, mipahawa silang Pablo sa Antioquia ug mibaklay sila padulong sa Ikonyo. Medyo kinilayo nga dapit basin mga 4 ka adlaw o 7 ka adlaw ang ilang paglakaw nga nagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita ani nga dapit sa Ikonyo. O atong nabasa sa bersikulo, bisan kung ibiyaan nilang Pablo ang mga magtuto sa Antioquia, nalipay sila o napuno sila sa Espiritu Santo ug nagpadayon diya silang pagtuo. Padayon ta sa itong bersikulo. Sa mga Buhat Kapitulo 14, bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 7. Unya didto sa Ikonyo, sila nagkuyog sa pagsulod sa sinaguga sa mga Hudiyo. Og misulti sila nga tungod ni ana mituo ang daghang kaayong mga tao nga mga Hudiyo ug mga Grego. Sa ato pa, didto sa Ikonyo, nausab mga Hudiyo kay naay sinaguga. Mo'y usa ka timailhan sa usa ka dapit kung naay sinaguga nagpasabot naay mga Hudiyo. Kay diri sa sinaguga diri ga tapok, diri gahiusa ang mga Hudiyo nga gapaminaw ug gatudlo sa ilang mga balaod. Og dili lang mga Hudiyo ang naa sa Ikonyo, naapoy mga Grego. Sa ato pa, nausab mga hintil nga mga tao nga naminaw sa giwali nilang Pablo nga kaluwasan. Bersikulo 2. Apan ang mga Hudiyo nga wala mo tuo, misamot ug miduot sa huna sa mga hintil, batok sa mga kaigsuonan. Busa mipabilin sila didto sa dugayng panahon. Nagsulti nga maisugon alang sa Ginoo. Nagpamatuod sa pulong sa iyang grasya. Nagtugot nga ang mga ilhanan ug mga kahibulungan mahimo pinaagi sa ilang mga kamot. Sa ato pa, bisan kung daghan ang dili gatuo kang Hesus, nagpadayon silang Pablo ug si Bernabe sa pagpamatuod, sa pagsangyaw, sa kaluwasan ani nga dapit. Ug mo'y gakahitabo mga igsuon, kung isangyaw ang maayong balita, ang kaluwasan, naay gatuo, naapoy dili gatuo. Ug bisan pa man niini, nagpadayon silang Pablo nga nagsangyaw sa kaluwasan nga mainiton ug uban sa kaisog. Bersikulo 4. Apan ang mga tao sa syudad nabahin, kay ang uban mituo, kay ang uban wala. Ang uban midapig sa mga Hudiyo, ug ang uban sa mga apostolis. Ug nahitabo nga dihay kalihukan sa mga hintil ug sa mga Hudiyo, uban sa ilang mga pangulo, sa pagpasipala ug sa pagbato kanila. Sa ato pa nagplano ang mga tao nga dili mga magtotoo, mga Hudiyo ug mga hintil sa pagbato nilang Pablo. Apan kini nahibal-an nila. Sa pagkahibalo nila niini, mipalayo silang ngadto sa Listra ug sa Derbe, mga syudad sa Lycaonia, ug ngadto naglibot nga kayutaan, ug didto ilang giwali ang maayong balita. Sa ato pa mga igsoon, nanapoy kagubot nga nahitabo sa Ikonyo tungod sa mga tao, mga Hudiyo ug mga hintil nga dili gatuo kang Hesus, dili gatuo sa gaiwali nilang Pablo. Ug mo'y hinungdan nga mipahawa sila sa Ikonyo ug mibaklay na usab sila padulong sa Listra ug pila nga mga adlaw hangtod nga nakaabot sila sa Derbe. Sa ato pa, mipahawa silang Pablo sa Antioquia ug nakaabot sila sa Ikonyo. Ug dito sa Ikonyo mga igsoon, nagkuyog silang Pablo sa pagsulod sa sinaguga sa mga Hudiyo. Naagyapoy mga Hudiyo nga nagpuyo sa Ikonyo. Dili lang mga hintil, kung dili naapoy mga Hudiyo.
ug mao'y hanay sa Dios nga sa kada dapit mao iyang gisugo sa mga magtotoo, sa mga apostoles nga unahon walihan ang mga Hudiyo, ayha pa ang mga Hintil. Ug daghan kayo ang mituo nga mga Hudiyo ug mga Grigo, mga Hintil nga mga tawo nga sama usab kanato tungod sa gitudlo nilang Pablo sa sinagoga. Ug mipabilin silang Pablo didto sa dugayng panahon nga gasulti ug maisugon alang sa Ginoo. Wala sila magpaapekto sa gakahitabo nga daghan ang gasukol sa ilang gaiwali nga kaluwasan. Apan nabahin ang mga tao sa syudad. Ang uban nakigbatok nilang Pablo ug kang Bernabe. Ug naay plano sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil nga wala moto kang Hesus sa pagpasipala ug pagbato kanila. Busa ang gibuhat nilang Pablo, milaya sila paingon sa Listra ug sa Derbe. Aron makalingkawa sila, makalikay sila ato nga kagubot. Atong lang taon pagbalik ang mapa, gikan sila sa Ikonyo, tungod sa mga tao nga dili kato kang Hesus o gadala og kagubot sa pagpasipala nilang Pablo, gaplano sila og pagbato kanila. Mihawa sila sa Ikonyo, hangtod miagto sila sa Listra og siguro nga daghan nga kalisdanan ilang naagian ani nga mga dapit hangtod nakaabot sila sa Derbe. Mga igsoon, ato kining timan-an ang gakahitabo kada panahon nga dihay mga tawo nga mutuo kang Hesus. Ang realidad mao kini nga nahausay paglutos ug mga pagdaog-daog nga mahitabo. Kung naay mga tawo nga maluwas mutuo kang Hesus, nausab mga paglutos nga mahitabo sa matag usa ka magtuto, sa matag usa ka iglesia, sama ani nga nahitabo. Maigsoon, normal kini nga kahimtang sa iglesia. Kaya ang ubang mga tao nga gasangyawan sa paagi sa kaluwasan, mutuo ug maluwas. Apan ang uban, dili mutuo ug gapakigbatok hinuon sila sa mga magtotoo. Kay gamiton sila ni Satanas nga iyang instrumento aron sa paglutos sa mga anak sa Dios ug mababagan ang mga tao sa pagtuo kang Hesus. Mababagan ang maayong balita nga dili makapadayon sa pagsangyaw ngadto sa mga tao aron unta maluwas. Timani usab mga igsuon nga gitugot sa Dios nga makabuhat silang Pablo og mga milagro aron makapamatuod nga tinuod gayud ang ilang giwali nga gikan gayud sa Dios may tungod kang Hesus ug sa kaluwasan. Sa panahon nga bata pa ang iglesia, nahitabo kini. Nagbuhat ang Dios og mga milagro, pinaagi sa iyang mga apostoles ug sa uban pa niyang mga sulugoon. Apan dili na nato kini makita karon nga panahon na kay humanaman ang mga milagro. Nahitabo kini sa dihang bag-o pa ang iglesia. Ug pag-abot sa hingpit ug balaan nga pulong sa Dios nga mao ang Biblia, na kumpleto na nahuman usab ang panahon sa mga milagro. Hinuon, karon nga panahon, nagyapoy gakahitabo nga mga milagro kung itugot sa Dios. Kay ang Dios makabuhat man sa bisan unsa ug walay imposible kaniya. Apan dili na gyud pareha sa panahon sa mga apostoles. Magpadayon kita atong basahon kung unsay nahitabo sa Listra pag-abot nilang Pablo didto. Pinaagi sa itong pagbasa sa mga buhat, Kapitulo 14, versikulo 8 hangtod versikulo 23. Didto sa Listra, may usa ka tawo nga naglingkod. Dili makaliyok sa iyang mga tiil, kay siya bakulman gikan pa sa taguangkan sa iyang inahan. Wala gayud siya makalakaw. Pag-abot nilang Pablo sa Listra, mo'y ilang nasugat, mo'y ilang nakita ang usa ka tawo nga bakul. Nga lisod kaayo ang iyang kahimtang, makaluluoy man. Kay sukad-sukad, gikan pa sa taguangkan sa iyang inahan, hangtod nga nahimugso siya. Sukad-sukad, wala gyud siya maka-experience nga nakalakaw. Walay kusog ang iyang mga tiil. Umauman kini ang nakita nilang Pablo pag-abot nila sa Listra. Versikulo 9.
Siya naminaw kang Pablo nga nagsulti. Sa ato pagapaminaw kini nga bakol sa giwali nilang Pablo. Og si Pablo nga mitutok pag-ay kaniya og nakita nga siya may pagtuo nga maayo siya. Kini nga bakol naay dako nga pagtuo nga maayo siya gikan sa iyang lisod nga kahimtang. Ug nakita kini ni Pablo. Kay si Pablo gagiyahan sa balaan nga espiritu, galihok kaniya ang Espiritu Santo. Versikulo 10. Miingon sa kusog nga tingog, tindog og tarong, og siya milukso og milakaw. Usa kini ka kahibulungan, dako nga milagro nga gibuhat ni Pablo. Nga kini nga bakol nga sukad-sukad wala makalakaw apan karon naayo siya sa iyang lisod nga kahimtang. Ug sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, sila misinggit nga nag-ingon sa sinultihan nga likawnyanhon. Ang mga Diyos na naog nganhi kanato sa dagway sa mga tao. Sa ato pag-iisip nila silang Pablo o si Bernabe nga mao ang ilang mga Diyos-Diyos nga nanaog sa porma sa mga tao. Versikulo 12, gitawag nila og Zeus si Bernabe, ang usa nila kadako nga Diyos-Diyos or bantugan nila nga Diyos-Diyos, og si Pablo Hermes. Tungod kay siya, mao man ang pangulong magsusulti. Ug ang pare ni Zeus, nga ang templo anaa sa atbang sa syudad, nagdala og mga turong baka, ug mga korona, mga garlan nga mga bulak. Ngadto sa pultahan, ug buot nga mohimo og halad nga inihaw, uban sa mga tao. Gusto nila nga halaran silang Pablo ug si Bernabe sa mga turong mga baka, ug sa mga bulak. Versikulo 14. Apan sa pagkaduog niini sa mga apostoles nga si Bernabe ug si Pablo, gigisi nila ang ilang mga bisti kay nangilngigan sila sa gibuhat sa mga tao nga gusto silang simbahon. Ug midagan sila nga nagsinggit sa katawhan nga nag-ingon, "Mga tao, nganong nagbuhat kamo niini? Kami mga tao usab nga sama ra kaninyo og kinaiya. Kung unsa mo, mauusab kami." Mo'y gipasabot nilang Pablo sa mga tao. "Ug kami nagdala kaninyo og maayong balita, aron kamo mubiya gikan ining mga butang nga walay kapuslanan, ngadto sa buhing Dios nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanan nga anaan nini, ang magbubuhat ang Dios nga dalaygon." Gipasabot nilang Pablo nga mao'y among misyon, mao'y among tuyo sa pag-anhi diri kaninyo aron sa pagsangyaw sa kaluwasan og mahayagan ang inyong mga hunahuna, ang inyong mga kasing-kasing, ug motalikod kamo sa dili tinuod nga mga Dios, ug mao'y inyong simbahon, mao'y inyong ampuan, mao'y inyong alagaran ang Dios nga nagbuhat sa tanan. Mao'y iyang gisulti ani nga mga tao. Versikulo 16. Sa miaging mga kaliwatan, iyang gitugutan ang tanang kanasuran sa paglakaw diha sa ilang kaugalingong mga dalan. Apan wala niya pasagdi nga dili kapamatud-an ang iyang kaugalingon, kay gibuhat man niya ang maayo o gihatagan niya kamo og ulan gikan sa langit ug mga panahon nga mabungahon. Nagbusog sa inyong mga kasing-kasing sa pagkaon og kalipay. Bisan pa sa maong mga pulong, naglisod sila pagpugong sa mga tao sa paghimo og halad nga inihaw ngadto kanila. Bisan pa kung gidayeg ni Pablo ang mga tao, iyang gipasabot pag-ayo may tungod sa Dios sa pag-atiman kanila sa ilang mga apuhan. Naglisod sila sa pagpugong sa mga tao sa pagbuhat og halad ngadto kanila. Versikulo 19. Apan may mga Hudiyo nga nagabot didto gikan sa Antioquia ug sa Iconio. Ug sa nadanina nila ang mga tao, ilang gibato si Pablo ug giguyod paingon sa gawas sa syudad. Sa pagdahom nga siya patay na. Sa ato pa, diha sa atong mapa, ang mga Hudiyo o siguro ang uban nga mga hintil nga dili gato kang Hesus nga gikan sa Antioquia ug sa Iconio, miapas sa ilang Pablo dinhi sa Listra. Nga grabe ang ilang pagdumot sa ilang Pablo.
nga gusto gyud nila nga lutuson, ug nangabig na pud silang mga tao sa Listra, ug sa nadani nila ang mga tao nga mga hintil, ilang gibato si Pablo. Versikulo 20. Apan sa diyang gialirungan siya sa mga tinun-an, mibangon siya ug misulod sa syudad, ug sa pagkasunod adlaw siya milakaw uban kang Bernabe padulong sa Derbe. Sa ato pa, sa dihang gialirungan si Pablo sa iyang mga tinun-an, mibangon siya ug mibalik pagsulod sa syudad sa Listra, ug mitulog pa siya ug usa ka gabii didto. Aya din siya mi pahawa sa Listra sa pagkabuntag sa pagkasunod adlaw kauban ni Bernabe padulong sa Derbe. Sa nawaling na nila ang maayong balita didto sa mga syudad ug nakakabig og daghang mga tinun-an, mibalik sila ngadto sa Listra, sa Iconio ug sa Antioquia nga naglig-on sa mga kalag sa mga tinun-an. Nagdasig kanila sa pagpadayon diha sa pagtuo ug nagsulti nga kinahanglan mosulod kita ngadto sa gingharian sa Dios latas sa daghang mga kasakit. Mao ilang pagdasig sa mga magtutuo nga daghan nga mga pagsulay, daghan mga pagantos ang maagihan sa matag usa. Ayha kita makaambit sa himaya. Ayha kita makasulod sa gingharian sa Dios. Ug mao'y kakahitabo sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Dili malikayan nga daghan nga mga pagantos, mga pagsulay ang atong maagihan. Ug sa nakatudlo na sila og mga kadagkuan alang kanila diha sa matag iglesia, pinaagi sa pagampo ug mga pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gituuhan. Sa ato pa, pag-abot nilang Pablo sa Listra, murag wala digtoy sinagoga. Busa nakasugod sila sa pagsangyaw ngadto sa mga hintil. Ug naay usa ka tawo nga naminaw nga bakol gikan sa iyang pagkatao. Wala gid siya sukad makalakaw. Lisod man ang kahimtang ani nga tawo, siguro gatibalan ra siya kay dili siya makalakaw. Pinaagi siya kaugalingon nga pagpaningkamot. Ug nakita ni Pablo nga naay pagtuang bakol nga maayo siya. Ug giingnan siya ni Pablo nga motindog ug milukso siya ug milakaw. Naluwas ang iyang kalag maigsuon ug naluwas usab siya gikan sa iyang pagkabakol. Sa ato pa, naay duha ka maayo nga nahitabo sa kinabuhi ani nga bakol. Naay duha ka resulta. Una, naayo ang iyang pisikal nga bahin. Naulian siya sa iyang pagkabakol. Nakalakaw na siya. Ikaduha, naayo siya gikan sa iyang pagkamakasasala. Napasaylo ang iyang mga sala ug naluwas siya tungod sa iyang dakong pagtuo kang Hesus. Ug pagkakita sa mga taga Listra sa milagro nga gibuhat nilang Pablo ngadto sa bakol, nakatuo sila nga mga Dios silang Pablo ug si Bernabe, nga miadto kanila sa dagway sa mga tao. Mao ilang pagtuo nga si Pablo ug si Bernabe mao ang ilang mga Dios-Dios. Ug gitawag nila si Pablo og Hermes, ug si Bernabe gitawag nila og Zeus, nga mao'y ngalan sa duha sa ilang mga Dios-Dios didto sa Listra. Ug halaran unta nila silang Pablo og mga turong baka ug mga korona nga mga bulak. Apan kini nga ilang gibuhat, wala gay dawatan nilang Pablo ang ila untang ihalad kanila. Ug giingna nila sila nga kinahanglan mubiya sila gikan sa ilang walay kapuslanan nga mga Dios-Dios ug mudangop sila ngadto sa buhing Dios, ang tinuod nga Dios ug dili ang ilang gituuhan nga mga Dios-Dios. Unya naay mga Hudiyo nga nangabot gikan sa Antioquia ug sa Iconio nga kini nga mga tawo mao ang kanunay gakontra nilang Pablo, ang dili gatuo kang Hesus, nga puno sa kasuko ug kasina ug miapa sila aron sa pakigbatok nilang Pablo. Mao ilang tuyo puro dautan nga mababaga nila silang Pablo sa pagsangyaw sa kaluwasan. Ug sa nadanin na nila ang mga taga Listra, ilang gibato si Pablo ug giguyod paingon sa gawas sa syudad nga nagdahom nga patay na si Pablo. Apan si Bernabe giyaha
wala siya maapil. Ambot asa nakapadulong si Bernabe. Basi nakalayas o si Pablo ra ang gibato. Apan sa diyang gialarungan si Pablo sa mga tinun-an, mibangon siya ug mibalik pagsulod sa syudad. Isog kay si Pablo mga igsoon. Bisan kung gibato na siya, wala man siya mo dagan. Wala siya mo atras. Nibalik hinuon sa syudad ug nagpadayon sa pagpamatuod sa maayong balita. Mga igsoon, basin patay lagi si Pablo. Apan nabanhaw gikan sa mga patay. O basin buhi pa apan nakatuo nga patay gid si Pablo. O kini nga bahin wala man klaruha diya sa pulong sa Dios. Pero ang akong pagtuo mga igsoon nga patay gid si Pablo apan gibanhaw ra siya sa Dios. Mga igsoon, ang mga tinunan nga gisgutan ani nga pagtuo nato nga gaalirong kang Pablo, basin mao sila ang bakol nga naayo. Si Bernabe, si Timoteo. Ug basin apil ang inahan ug apuhan nga babae ni Timoteo. Ug ang uban nga mga tawo nga naluwas sa Listra pinaagi sa pagwali ni Pablo. Mo'y nag-alirong kaniya. Maigsoon atong naisgutan kadali si Timoteo. Si Timoteo usa kakasaligan nga tinun-an nga nahimong kasaligan nga kauban ni Pablo sa trabaho ug giisip gani ni Pablo nga iyang anak diya sa pagtuo. Mo'y pagtagad ni Pablo kang Timoteo nga iyang giisip nga iyang tinuod nga anak diya sa pagtuo. Ug daghan pang atong mahibaw-an mahitungod kang Timoteo sa unahan nga mga episode. Makabalik kita sa pagtuon mahitungod kang Timoteo. Ug sa pagkasunod adlaw, gikan sa pagbatok kang Pablo, milakaw uban kang Bernabe padulong sa Derbe. Ug sa nawali na nila ang maayong balita sa siyudad sa Derbe, ug daghan ang ilang nakabig nga mga tinun-an. Mibalik sila sa Listra, sa Iconio ug sa Antioquia, Pisidia, nga naglig-on sa mga tinun-an nga nagdasig kanila sa pagpadayon diya sa pagtuo. Sa ato pa, nakaabot si Pablo ug si Bernabe sa Derbe. Ug ang tanan nga mga dapit nga ilang na sangyawan sa aming balita, ang ilang mga namisyonan nga dapit, ilang gibalik sugod sa Derbe hangtod sa Listra, sa Iconio, hangtod nakaabot sila sa Antioquia, Pisidia, ug diri sa Perga ug sa Atalia nga galig-on sa mga magtutuo. Ug mao ilang pagdasig sa mga magtutuo nga magpadayon sila diya silang pagtuo kang Hesus. Kaya ani nga panahon, biyaan na silang Pablo. Ug mubalik na si Pablo sa Antioquia, Syria, nga mo'y iyang home church. Ug bisan wala na si Pablo, kinahanglan nga ang mga magtutuo ani nga mga dapit nga atong naisgutan, magbarog gayud nga malig-on diya silang pagtuo kang Hesukristo. Ug dili sila mo surrender, dili sila muundang. Alang sa bisan kinsa kanato nga mga magtutuo, mao'y usa ka pagdasig kanato mga igsuon. Kinahanglan nga atong hawiran si Hesus sa duha gayud nato kakamot. Ug bisan kanus-a, dili nato buhian ang atong pagtuo kang Hesus. Bahala kung unsa ang mga pagsulay nga makaabot kanato mga igsuon. Dili gid kita mo surrender, dili kita muundang sa atong pagtuo kang Hesus nga mao'y atong Ginoo ug manuluwas. Ang uban nga mga magtutuo, kung makaagi sila mga pagantos, mga pagsulay, dili sila mulahutay. Daghan gani ang muundang, daghan ang mamiya silang pagtuo. Apan mga igsuon, mo'y usa kadasig kanato nga kinahanglan andam kita ug magbarog kita nga malig-on ug dili kita magpatarog sa bisan unsa nga maubot sa atong kinabuhi. Atong yung barugan ang atong pagtuo kang Hesus. Ug gisultihan pa ni Pablo ug ni Bernabe ang mga magtutuo nga kinahanglan mosulod kita sa gingharian sa Dios latas sa daghang mga kasakit. Mintras dinhi pa kita sa kalibutan. Mo'y atong kahimtang, mintras diri pa kita sa kalibutan, naagi yung mga problema, naagi yung mga pagsulay,
dili nato malikayan mga igsoon. Nga mga pagsulay sa ato mga kinabuhi. Apan makadahom usab kita nga hatagan kita ni Hesus og igong grasya aron makalatas kita sa bisan unsa ngayang itugot nga makaabot sa atong kinabuhi. Nga makapadayon kita sa pagsunod sa ikabubuton, makapadayon kita sa atong pagtuo kaniya. Naaman si Hesus nga atong kasaligan ug galig-on kanato nga dili kita mapildi. Busa dili kita malibog kung naa kitay matagbo nga mga pagsulay. Kay daan kita gisultihan ni Hesus nga maoy mahitabo sa imo, kanako, kanatong tanan nga mga magtotoo. Kanatong tanan nga mga naluwas nga nagtuo kang Hesus. Ug sa matag iglesia sa Listra, sa Iconio ug sa Antioquia, naay gituboy nilang Pablo nga mga pangulo. Sa wala pa nila biyae kini nga mga dapit nga ilang namisyonan. Usa nga maayo nga ilang gibuhat. Naa sila gituboy una nga mga pangulo. Nga mo'y mupadayon sa pagbarog ug sa pag-atiman sa mga magtotoo. Sa pagpadayon, sa pagtudlo sa maayong balita, sa pagpatubo sa espirituhanon nga pagkinabuhi sa matag usa ka magtotoo ani nga mga dapit nga namisyonan nilang Pablo. Ug mo'y gabuhaton usab sa mga misyonero kung biyaan nilang usa ka dapit nga ilang namisyonan, kinahanglan nga naay matuboy nga usa ka pangulo nga mo'y mahimong mabilinan ug kasaligan sa pagpadayon sa trabaho sa Ginoo ana nga dapit nga namisyonan, nga dili mahimong mapiliyor kun dili magpadayon hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Maigsoon, basahon nato ang Mabuhat kapitulo 14, versikulo 24 hangtod versikulo 28. Unya miagi sila sa Pisidia ug miabot sila sa Pampilya. Human sila makasulti sa pulong digto sa Perga, milugsong sila ngadto sa Atalya. Ug gikan digto milawig sila padulong sa Antioquia. Diin digto sila gitugyan ngadto sa grasya sa Dios alang sa bulaton nga ilang natapos. Sa ato pa mga igsoon, gikan diri sa Antioquia Pisidia, mi baklay na usab silang Pablo ug Bernabe padulong sa Perga hangtod nakaabot sila sa Atalya. Ug diri sa Atalya, misakay silang Pablo ug barko nilayag pauli sa Antioquia, Syria, nga mo'y nagpa-mission kanila nga iglesia. Mo'y ilang home church kay nahumana ang ilang una nga pagmisyon. Nahumana ang ilang trabaho. Sumpay sa bersikulo. Ug sa pag-abot nila dito, ilang gitigom ang iglesia ug gisugilon ang tanang gibuhat sa Dios kanila. Ug giunsa niya sa pag-abli ug pultahan sa pagtuo ngadto sa mga kahintilan. Ug sila nagpabilin uban sa mga tinun-an sulod sa dugay nga panahon. Sa ato pa, maigsoon, nahuman nilang Pablo ang una nilang pagmisyon. Nga gibana-bana nga naay kadugayon nga mga 4 ka bulan o paingon sa napulo ka bulan. Ug wala kini mosobra og usa ka tuig. Ug ani nga unang pagmisyon nila mga igsoon, nahimong nagmalampuson. Taliwala sa daghan nga mga pagsulay, mga pag-antos, mga pagdaog-daog, gibato gani si Pablo. Apan wala siya mo surrender. Nagpadayon hangtod nga nahuman niya ang iyang unang pagmisyon ug nakapauli sila sa Antioquia, Syria nga mo'y iyang home church, mo iyang gigikanan nga iglesia. Busa nakalugsong silang Pablo sa Atalya ug didto milawig sila sakay sa barko nilayag padulong sa Antioquia, Syria nga mo'y ilang home church. Ug sa pag-abot nilang Pablo didto, ilang gitigom ang iglesia ug gisigwilo nila ang tanang gibuhat sa Dios kanila. Ug giunsa niya sa pag-abli ug pultahan sa pagtuo ngadto sa mga hentil. Pag-abot nila sa Antioquia, Syria, ilang gitigom ang mga magtotoo, ang tibok nga iglesia. Ug siguro excited kaayo ang mga magtotoo nga maminaw sa report nilang Pablo kung unsa ang ipagbuhat sa Dios sa ilang pagmisyon
sa mga dapit nga ilang naagtuan. O may atong nahibaw-an nga naghago silang Pablo, si Bernabe, sa pagsangyaw sa maayong malita sa mga tao. O naghago usab ang Dios uban kanila sa paglihok sa mga kasing-kasing sa mga tao nga mga Hudiyo ug mga Hintil. Sa ato pa, nagkumpanya ang Dios ug silang Pablo ani nga trabaho. Ani nga unang misyon nilang Pablo ug nagmalampuson sila. Usa ka maayo nga nahitabo sa kinabuhi nilang Pablo nga wala siya makasurrender. Nahuman gyud niya ang tahas, ang trabaho nga gipiyal kaniya sa Dios ug nagmatinumanon siya bisan pa man sa daghang kasakitan ngayang naagian. Ug didto sa Antioquia, Syria, nagpabilin si Pablo uban kanila sa mga magtutuo sa dugay nga panahon. Ug maigsuon usa ka maayo nga atong nangatun-an karon nga adlaw ang may tungod sa unang pagmisyon nilang Pablo nga wala nila himuang babag ang lisod nga mga kahimtang nga ilang naagian. O sa matag usa kanato ipadayon nato sa pagsangyaw ang kaluwasan bisan kung ang uban dili mo tuo. Apanao sa mga tao nga andam ang ilang mga kasing-kasing sa pagdawat sa maay nga balita nga atong ginasangyaw ngadto kanila. Dili kita matingala sa kahitabo sa atong panahon karon. Kay kining tanan nahitabo usab sa unang nga panahon sa bag-o pa ang iglesia. Sa panahon lang Pablo, naay gatuo, naapoy dili gatuo. Ug ang dili gatuo nga mga tao, gamiton sila ni Satanas sa pagdaog-daog sa mga anak sa Dios. Apan dili kita magpadaog, mupadayon kita, mulahutay kita sa pagpaila kang Hesukristo nga mao'y manuluwas o Ginoo nga nagbuhat sa tanan. Sa katapusan nga bahin sa itong pagtuon karon, hangyo na pud sa matag usa, kauban sa inyong tibok nga pamilya, basahon nato ang mga buhat, Kapitulo 14. Tibok nga kapitulo. Ug maigsuon atong anadon ang atong mga kaugalingon sa paghatag og panahon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios karon nga adlaw, unta na panalanginan kamo ug daghang salamat hangtod sa sunod nga episode.